Walang tawa. Tapusa, aron, malingaw ta. Tara! Tagaha kani akong manok ni kaning kumparyo. Tagaha kani manok yun. Grabe ni. Siguro ay manok kakad. Ikan man ni Saudi America. Hinatag mo siya palangga igos ang kumpare gid. Usog siguro kani mo sabong kid. Ini ang kumpare nga dimon swak daw ang dugo ni. Dimon yung wakwak, yung sago ng dugo. Sa wakwak habog kay nagipad sa ato pa. Muaway ni. Lagrat yung t-shirt ay ni. Palangga kina kay manok ka bay. Sakto kaayo. Karon dani lang sa tikakan. Ang tuon mo ang kumpare kay timing magkay bago kay nakaabot basi. A few moments later. Kani kay litras nga walay trabaho, aron mahindlo atong palibot kay atong bana. Sige ra og suroy kay paninsusi siya ka. Yang kumpare og nanapod day manok nga ikatag niya. Sige ra na siya kuan atiman siya manok di na makatamang gusto balay. Ano ka na siya? Uy, namay tao. Kinsa ka na? Yo, Dong, unsa ba dong? kanang buta ka banig mo. Uy, hinduta kay anay banigdong uy pero wala ang kwarta. Ay abi nimo nang pwede nato ni pamita ag pamaagi nga makabanig ka bisag walay kwarta. Ha. Ikaw man dong. Kanang basig na kay mga binuwi diri nga mga baboy, kanding or manok ba unsa may naan nyo diri nga mga binuwi kay pwede mo. Lagi daw pero gusto ora man. Ayaw ko ng piso nang oy kay basi no pag-abot dito sa amuha og isip uno nang mamatay din na kabawi nga ani yung bukid nga kalayo kay dos inyo ah. Aw. Naaman noon ni kanang bakal dia dong, masig okay ra na. Asa man na? Kay ana dong ako na dong. Oh kini? Oh. Uy. Manok. Oh kini nga baton. Na, takir na kimur maka basta-basta sa sa kantidad ni akong banig. Nam, mahalon na bagid kay na among manok dong pero Ako man sa nanang, tanaw gani ako banig nang oh. Tada mo gani ako banig nang oh. Oh, tanaw gani nang oh. hinduta kay ani dong uy kay Gumay gani ay bigaan. mga ibiside na hindut kay ni sa akong anak dong. Na ay mga animals. Oh. Pero okay ra magana sa mo nang Ay ko, baton. silabon sa nakay naman. Uy, ini na pero ginanailag. Ambok baya gid kay na dong kay palangga gid kay na sa akong bana. Pero makakanang. Na kini. Okay ra kay na dong pero ato ba nga kanang dali lang ka kay uli na ta akong bana karon palangga ra gid kay na niya dong. Asam din ba nang? Naglakaw lagi. Ayun kaayo kay Okay na kanina. Kini ako, burger lang. sige dong, apasa dong be. Na masaktan. Apasa dong. Sada kay na akong Kay banig. na. Hindot lagi kay ning banig. Oh, kung batang gamay ba maka basa sige sige. Sige lang, sige lang. Sige dong. Sige dong. A few moments later. Yes. Ako banig lagi mo. Pinduting banig kasi kadugay nga panahon. Ay ako gid nakabanig. Nay gisi nakaistanan amo ang banig. Uy na kanang wala sad ko ikapalit og banig na. Ay, dali ko nakapalit gid mi. Ay, sa kanang amor bagang malipayon kay malipayon magiging tanawon. Ganang nindot ka aning banig ba naka may gani kay os kadugay kay panahon na kay banig. Bisa Kayo Uy, sada ko. Bisa to kag isa mga kwarta. kanang kuan timing kay pa na nagsuroy din ina. Kuan kanang iaman daw ning gi. Pagkuanan sa kuan nagsugot nito siya. Kasi ko alam. Kanang ana siya pa nga pabartiran daw. Kada bios may magbarter nga natin mga manok din pero mga isa ko man ang anak sa tong mga inayan diha. Kanang kuan ba kan wala lagi tay banig na. Ito nang bartir imo ang manok. Ay manok. Katong manok na akong palanggan akong gikan ng pare. Oh ha. No. Puti ka.